Nautuhan ako pagmata guys. Mao nang agpas-agpas ang atong lihok karon. Ang uban dani dili na nato ma-videohan. Alas 2 pa plano na ako mumata pero ginuog ko. Nahinanok jud kog maayo alas 4 na hinuon ko nakamata. Mao nang karon ato sa ning panitan. Inin pagkahuman nato og panit dani ato ni siyang dugmokon. Pagkahuman og dugmok ato dayon butangan sa harina. Si Sherwin to ana nagtigway na sa baka. Ato ning apason kay para pang snacks. Next na ako naluto kung dili apiki sa oras, i-video na ko tanan. Pero kani karon dali-dali ta nga pagka kuana karon luto kay untuhan naman ta basig dili nato maapas, di na hinuon mahalin. Kay di nating snacks pero pwede pa man sa pagkahapon kung dili mahurot sa karong buntag pagkahapon ato gyapon ning isuroy. Karon kay nahuman naman ta og panit sa kamuti ato na ni siyang dugmokon. Ang atong gamiton kanira siyang tinidor. Anaon ra ni nato siya guys. Atong salaon ng harina kay basin na ay bukbok dani. Mas maayo nang masala nato para walay hugaw nga makatampo sa atong niluto. Nahuman ako og kuan yara dugmok sa atong kamuti. Nya kaning harina ato ni siyang kuanon isagol da ng kamuti ginuko na sulom kargado kay sulom diri sa payag manggod. Ang kaning harina ato ning i-mix dana sa kamuti nato. Din tansya-tansyahon lang pud sad nato nga dili masubrahan sa harina kay kung masubrahan sa harina ang lami sa atong kamuti cheese roll harina na ang atong manamnam dili na kamuti. Mas maayo tong mas daghan ang kamuti kaysa harina. Kanang igo lang jud siya nga mix. Igo lang nga mix. Daw pagkahuman og mix nato dani sa atong harina, dani sa atong kamuti, mag-init ta sa tubig para itunaw nato sa star margarine. Then ang katong tinunaw nga star margarine, moy atong ibasa sa atong brown sugar. Hala, magkalamiso itong luto mga manang. Dalikyat ra ni ang atong pagka luto karon kay ngano naapiki na sa oras. My God, mag alas 7 na hapit. Saon man lagi nga nakakatulog man si Oka mga manang. Pero okay ra kay naapa may hapon sad. 1 kilong harina ang akong isagol dani sa akong kamuti kay medyo daghan jud siya guys. Tanawa. Hala, perfect kaayo ang atong harina no, kay limpyo kaayo. Ang akong gigamit nga harina kay first class siya. So, lami jud ni siya karon. Beb, naginit ka sa tubig? O, pwede pa to ang ininit ni Sherwin nga tubig. So, di ara mga manang. Kasi mo palit diha, palit na mo sa akong kamuti cheese roll. Charot. Beb, lutuan na ning kwan ito. Ang atong brown sugar di nato dani gibutang. 1 kilo ni siya og tunga pero dili ra siguro ni nato siya ihurot ang 1 kilo og tunga kay tamis naman ang atong kamuti. Nya karon ato na ni siyang itunaw ang atong margarine. Ang atong margarine ato nang tunawon. So diri nato siya itunaw sa atong tasa. Babe, lutuan ang kwan Ang kwan ba? Lutuan na ang ito. Daw ay haday nato siya butangan sa inini tubig kay para matunaw ni ang atong star margarine. And then pagkatunaw dani sa atong star margarine, ato dayon ibutang ang atong brown sugar. Hala, perfect ayo. Dani ra nato ibutang atong brown sugar kay kamuti man sad ang atong gibutang dani. Munya akong gidugmukan sa kamuti. Beb, ang kuan ba? Ito, lutuan na. Nagigutom na imong mama.
Ang ito lutuan na kay gigutom na imong mama. Hala, natunaw na ang kuan, star margarine. So, ibutang nato ang atong brown sugar dani sa atong gidugmukan sa kamuti. Siguro mga tunga lang siguro sa kilo lang siguro ang atong una ibutang nga brown sugar, din atong tilawan. Kung tamis na siya, di na nato dugangan sa brown sugar. Pero pag kuwang pa og timpla, ato ning idugang ang 1/4. Ha? Wow, perfect. Kay datong niagi manggod akong giobserbahan siya. Naara bay brown sugar nga naay mga hugaw no. Wala na siya guys. Na nagtibuok oh. Basi makaingon na magpalit nga. Unsa man ibayot imong kuan nga hugaw man. Wala na ko nag-gernit kaya nga akong buhok oh, humpid kaayo. Na ay kuan. Tibuok nga brown sugar. Basig i-atch ni siya sa kuan no. Dato mi agi akong giobserbahan, tubig ra ang akong gibutang sa kuan sa brown sugar. Pero mas nindot di ay nga i-mix nato ang kuan star margarine kay para ma-mix jud siya og maayo. Karon ato na ni siyang iana ang atong brown sugar. Ay haday nato ibutang dato sa atong kuan kamuti. Wala pa na ako na mix ang kuan guys. Ang kaniang harina. I-mix ra ni nato karon. Ato sa ni siyang unahon. Murag kuwang-kuwang pa siya sa kuan. Humot kaayo ni siya, promise kay ngano. Naa siya'y star margarine. Humot kaayo. La, perfect kaayo ang atong kamuti cheese roll. Murag kuwang siya sa star margarine atong dugangan. Kaning star margarine nga akong gipalit 1/4 ni siya. Murag kuwang ran siya. Oh. Ato ning tunawon ang atong kuan brown sugar ay nato i-mix dato sa atong kuan kamuti. Makagikan madam. Balay. Nandisco day ka? Yes, of course. Nagsabot na yata ha. Ako na ako nagkuan kay pag-abot ini gilaay naman ko. Nya mura magtugnaw ng saba. Ay suon po ni Abay kay naglabay naman sa mayamiya dani ko. Sure dia. Dito sa kuan. Ang kayong kung ayun sa kinsa din kalatan. Sa ati. Adapit man naghawat-wat mo Danang. Ito basta na waiting shed. sa ilan ni Ubin? Dani na may kabulakan. Alasay sa mi dito. Nya. Sa kinsa wala mo wato ni. Kiki wato ni si ate kito ate. Niya oy karon pa. Naglabay. Kita de ko nila naglabay. Kaya na sila sa tundak din. Waiting shed basta kabulakan. Gani. Ikamalo na di ka na mo. Muna akong negosyo sa una. Na naman si Ma'am Osing dia oh. Ito mong gabi eh. Sa balay. Karon kanina pod ang cheese ang atong manihuon. Ato ni siyang i-slice kay mao man ni siya ang atong palaman sa atong kamuti cheese roll. Okay na ni siya. Ato na ning na-mix sa harina daw katong star margarine og ang katong brown sugar. Di bali ang atong nagamit nga brown sugar 3/4 kay nagkulang man ang tunga. Ako man gitilawan una kung insakto na ba nya kay kulang-kulang man sa katamis. Nya karon kaning cheese ato ning sliceon. Nya diri ra nato ibutang sa dahon kay para nindot og patsyada tan-awon ang atong
gihimo nga kamuti cheese roll. Hala, abangan. Lami kayo ni siya, guys. Basta, promise. Dani natin butang ang atong cheese. Ang kani di siya nga kung ano kanang plato no kay agabot ang time nga ag kuragi siya. Kanang kuan siya kanang lagum. So kani siya nga kuan hiwa ato pa ni siyang hiwaon kaduha. Kay baga-baga man pud ni ang atong cheese nga pagka hiwa. Ana lang siya ka bagaa. Baga na siya, guys. Dagan to ito yung mga. Si Sherwin pod naghikay pod sa siya karon sa among sudan sa pamahaw iyan ng gataan ang katungkuan. Ito nga gipadala ni Madam Tochi. Agpas kay hato din kunin mo dito sa sentro, babe. Kanilang sa ang atong kuruton nga cheese. Nya musugod na dayon ta, guys, ha. Karon magsugod na ta na ako'y mantika dani nga gibutang kay para dili siya magpilit-pilit sa kamot. Kay kung gloves pod ang kaning kamuti magpukot-pukot sa cellophane. So mas maayo nang kanina lang kamot nga dili na lang ta mag-gloves. At least limpyo ang atong kamot. Magsugod na ta, guys. Nya with matching dayon ta ana sa mantika kay para dili siya pukot sa atong kamuti. Pag ana nato, ana raday siya, dili siya magpikit-pikit. Ana lang siya ka-simple, murag baga ra kaayo ni siya. Atong bawasan. Nya ang cheese, iana lang sa nato ang cheese. Ana siya. Kinahanglan nga dili mo gawas ang cheese kay pag prito unya maggawas ang cheese. Oh. Di ara, guys. Nanay isa. Two, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 kabok ang mahimo. Yan, naapay daghan kaayo. Hala, guys, unsa na oras? Naa na tayo naluto. Ato nag-isulo dani sa atong sudlanan. Wala man gud koy dako nga sudlanan. So kani lang sa ang atong sudlan. Nya di ara lami kaay ni siya, guys. Kaning isa ako ipakita sa inyo, ha. Kung unsay forma. Kung unsa kalami ang atong luto, mga ses. Wow, di ara. Ang cheese, melt pa kayo ang cheese. Kay init pa man bagong luto jud siya, guys. Super lami ang atong luto, mga manang. Ang cheese tanawa, melt kaayo ang cheese. Muniyang nakalami pod ang cheese daw, humot pod sad kaayo siya. Hala, order na kamo. Golden brown na siya. Ang pikas na pod. Pag hikay nabi ko, ato na dayon ta. Ihatod ko ni Sherwin karon dito sa sentro. Hapit na ni siya, guys. Then ato din siyang ipatulo sa dani. Kay naa may uwel. Hapit na, gamay na lang kuwang. Hello, perfect kaayo. Golden brown na kay siya. Pagdali adhakik ato na din ta.
Ready to baligyan. Ready to baligyan na magpahatod ko ni Sherwin paingon dito sa sentro. Pagdali na, babe. Kaya sa na oras. Kay alas 10 na. Hinuog ko. Late na itong snack ani. Lawan ako nakailis gani oh. So si Mana pa yung trabaho? Ako ni gidali-dali kay unsa na oras oh. Napasad ko ilutuunon diha pa man nahuman. Hala, diretso na ta guys. Pagdali, babe. Sama di naganda. Sige, go. Naligyan na ta guys. Wala ba ko'y silupin? Nalunod ko pag balik sa silupin. Punong sa ta. May tindahan na ni Madam. Agay. Ayahay ba kayo sa kahimtang agad. Si Madam o si Maring. Tag 10. Di ara kung ganahan ka dam. Lami ni siya dam. Promise. Bugat ang busog. Promise. Promise kaayo. Murag nakakaon naman siguro ka dani, no? Oh. Sige. Pila ka buok, Madam? 5 ka buok imuha. Sige. Hala, nanakoy halin, guys. 5 ka buok ang palit ni Madam Maring. Di na isilupin? Sige, sige. Init pa man, crispy pa ni siya kanon. 5 ka buok akong sold out dani ni Madam Maring. Og salamat kaayo, Maring. Uy, salamat ha. Salamat kaayo. Salamat! Nanakoy sold out, guys. Thank you so much. Lagi. Diretso mi. Kay ang mga teacher dito ako sa datuan sa eskwelahan, ha? Sige. Napay wala na luto dito, guys. Paguli na ko niya, ako na po tulutuon para sa hapon. Yung snack para sa hapon. Hello, thank you so much na ako'y sold out. Diara ma'am, i-try jud ma'am, lami jud siya, di jud ka magmahay. Nindot siya kanon kay ngano init pa, then crispy pa siya. Thanks, ma'am ha. Thank you so much. Salamat so much. Arin ako. Another halin na sadta. Nay mga estudyante dani. Pila ka imong ganahan? Pila man na. Pag 10 yaya. Nay daghan yaya. Pila ka imuha? Kana ran duha kay Duha ra imo. Palit si Aya duha. Agtugbong ko kay Agtubong ka karon. Hala lira palit si Yaya duha. Thank you so much Yaya. Lami kay ni Yaya, di jud ka magmahay dani Yaya kay ngano bugat ang busog dani Yaya. Balag di na ka maniud to. Salamat. Una lira nagpalit si Yaya. Thank you so much. Guys, si Yaya, di ara Yaya. Lami kay na si Yaya. Promise si Yaya. Ako mo kaon ani kay nagkaumpog biko, nagkaunsuman. Oh. Naunhan di ay. Hala salamat. Hurot na ang pila ka lugas. So another na punta. May na lang ni Yaya ang akong kuan Yaya makapamiliti ko dani. Amo ra nas dudong sa biron. Ay inyo haro na Kay nagmamamat may media iyon siya nga. Ya kuan kanang siya nga kanang mga mabunay amo ra gid na iyon siya. Diya sa Carmen. Udis Carmen. Oh. Carmen dito pagatpat ko no. Oh, wala sabi ron. Ambot kay namo ko ni namatay dito sa ambot sa inyo ni Andres. Adapit namatay. Maunay giingon niya nga ang atong kinabuhi widir-widir lang. Mao gyud. Anytime ta pwede kuhaon sa Ginoo maskin unsa ta kabaskog Yaya. Mao nang karon Yaya maningkamot ko dani. Sandal oh. Ha? Sana ba imo sandal? Beloy na sunrok ya. Sunrok.
ag anikap ko dani nga mahalin tanan kay para nakoy pliti pa yung sa Cagayan unya. Hilas oh, hilas. Uy, Yaya. Surigao. Basta mag-ingon ako nimo. Ina Ha? si Grace nga iya sakyanan atong sakyan. Oh, sige. Imo lang gasolinahan. Oh, sige, sige. Yang multicab. Puhon, Oh, ha? oh. Moingon ako nimo. Oh, ag sabot sa mini kung anong kanus pa matuki. Kisa namatay? Wala man nabisitaan ko sa paano yun dito kung naggabas-gabas sila dahang kaya tao dito lagi mga Surigao. Amo Surigao. lagi. Katong gingon nimo ba nga namatay kisa man? Amo mo nung parinti amihan mo no to adapit nagpuyo to Surigao. Amot mo. Ah, sa Surigao? Andres mo kung nakahibalo na. O sige. Na sige kay ag diskarte sa ko dani Yaya nga mahalin ni ah. Diskarte diha kay murag kang goy sapi. Way sapi gid bitaw para makakuanta makapamasahe paingon sa Cagayan. May ni si Madam Joy Joy kay nanay pamiliti. Paingon sa Cagayan. Ako diskarte sa ko dani Yaya. Okay. Hagas diag mahalin ni ah. Karon pa kakaabot? Gabi ra kakaabot. Kuy ganahan jud ka dani promise. Kay porma pa lang lami na. Oh. Kamuti cheese roll. Kuani siya guys, policewoman. Police ni siya na-assign sa Butuan. Butuan ka na-assign? Surigao. Sa Surigao. Yan, uli siya diri, tag 10 isa. Kay, Itong arap pala doon. ayaw pagtunga-tunga, kay dahon ba yung ko nga huruton, hindi mo karon. Bago pa ko na. Bago pa ka nagkuan. Sige, pila man kabuk imuha. Itong arap gani. Tunga dani. Hala, salamat kaayo, sold out tatanan. 10 kabuk ang iyaha. Ganahan ko. Hoy, bilat, palit na dot! Palit na dot. Oh. Hala, 10 kabuk iyaha, guys. Thank you. Sakit mo nang ipon ako. Ano man na? Kulam na nagkaon ba? Nasungsungan na. Nasungsungan. Kuan biyang kuan batikon gahit. Yara guys. Ito, gusto mo yung pagkulan eh. Kamuti, dayon gilungag, gidugmo, Binatan ni Mas lagi. gimash tapos butangan sa harina, gibutangan sa itlog. Then ang ilalom na ay cheese. 2, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Patsada siya kanon kay init pa, crunchy pa siya. Ang kuan. Grahams 2, 4, 6, 8, 9. Thank you so much. Hoy Bin, salamat ha. Palit ka, Bin, palit na ni Di. Lami kayo ni. Kuan, kanang kamuti, nga naay cheese, nga naay itlog. Napurma pa lang, lami na kaayo. Sold out na sad guys. Thank you kaayo. Kani, wala naman ni sulod ko asa ni Di. Ay, dani na lang ni ay kuan, i-transfer na lang na ako ng silupin dani. O kuan niya o. Okay. Ako pa ning isuroy guys. Ato ning pangitaag paagi nga sold out tanan charot. Ben, salamat ha. Thank you. Ha? Ayo. Ayo, sulod ko. Ay, timing kay di akong classmate nga si Norly. Mami. Asa eskwelahan? Paliti ko di. Kamuti cheese roll. Lami ra ba ni siya, Nor? Di ara. Utang, pwede utang. Pila ka buok? Bitaw, pila ka buok imuha? Tag 10. Isa rin mo, tilawan na ni mo, duha. Duha tulo. Or, kanina lang o, 5 ka buok o? Duha na. Tag sa mo kuan. Tapos tiban dito. Ni mo plato di. Labi pa rin siya kan honor kay kuan, kanaang init pa. Crunchy ang iyahang kuan. Kanaang breadcrumbs. Tugbong si mami. 50 mil. Kano say mo kuan sulod na pod. Sulod daw si pizza. Ay 15. 15 sulod na pod ka. Ha? 18. Paano siya guys?
nag kuan siya kanang people unsay tawag ana servant kay kafgo man ni siya. Mga buutan ni sila nga kuan team. Hoy Nor, salamat ha. Ari nako. Nanasad tay halin guys. Sulod gid sa balay. Na Tito Dani Nor. Ako ana si Tito Dani. Kay basig upalit. Di ba? Ayo. Hi madam, palit ka. Kamuti cheese roll, lamig yun siya, promise. Ano, nakamata. Nakamata ang bata. Nakamata. Lagamay na guys. Thank you so much. Thank you for the blessing. Ade, Tito. Tag 10. Wala, nawala na to dani iyang buwak ng patsadag color. Nagmata na ang bugoy-bugoy. Pila ka buok? Duha ka buok. Aw, apila na si Lupi. Uy, salamat ha. Salamat. Ang bata, natugaw na nun niya katulog noon. Bye-bye. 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 Oh, di ba? Ay, sako. Salamat ha. Salamat so much. Ari na punta din guys, another. Thank you so much. Naghawid-hawid sa sa ito at ginuot ko ni si Sherwin. Naghawid-hawid sa ito. Hala, another sold out guys. Thank you kaayo. Hapit na sad mahurot ang akuan. Kamuti cheese roll. Crunchy. Init. Si Aya di ay. Nagsanggi sila. Yara. Thank you, ma'am. Another sold out. Thank you so much. Diaray mo bahin. Ay, palit ka. Kamuti cheese roll. Si Nanay Nining, paborito po sa niniya ang kamuti cheese roll. Kaysa una si Mama, agpaninda, agpalit mo po sa nasiya. Luto-luto tayaya kay Ginoo ko daghan kaayo atong mga obligasyon sa kinabuhi. Dosi ka anak. Thank you so much. Si Madam Rachel. Diara, thank you so much. Hala, gamay na lang siya guys. And thanks God kaayo. Katong niagi bitaw yaya nga nagluto ko dani kay kanira kong pamahaw or paniudto. Kay lami man. Nya bugat ang busog. Hi. Na ako'y kamuti cheese roll basing ganahan mo lami ra ba ni Asia. Mads, kamuti cheese roll. Kamuti cheese roll. Natabo ni mo tong tao nga nagdalag kon, bisan? Wala ko kabantay. Aw na may murag diri nag-agi oh. Ano sa nagpa-BPD? Ito niyaging ko anda si Manada. Pagdisingan niya ako kung pila ba? There guys, another sold out. Pang-content hindi niya. Kay minan kay diya ta kanimo kuan vlog kay salita suroy-suroy. Ato pa po niya. Pila iya kuan BP? Wala gyud po nagtug 180. 180 over. 180 gani, 100. Uy, arin ako, salamat, madam. Salamat so much. Hi, Ate. You like kamuti cheese roll? Na may cheese. Bawal sa imong cheese. Si Ate Ima diri guys, na ay video kihan. Mag-video kita ani. Bawal lagi na ako kay akong mata tanaw. Gani. Tirahan Lagi. check up ko masaka ang 18. Mo lagi. Ngay lagi sa para. Indigency. Aglahos ko dani kay lagamay na lang siya guys. Thank you so much. Ayo. Maing udto. Diri ta sa ilahan iik-ik guys. Kay hala ka gwapo sa bata. Oy, puti kaayo buyag.
Da, dagan-dagan siya oh. Ganahan kag kamuti cheese roll, madam. You like? Ako sa akong anak ng madam. Out ang madam. Kaligo naman ako na kayo. Oh. Kamuti cheese roll. Makatoy man sa una. Yes, madam. Suki na ni sila, guys. Kaya dato mga the other year, the other month, nagbaligya-baligya man lagi sad ko mao nang pila ka kimuha. Duha ka buok kang madam. Thank you so much. Another 2 pieces. Hala, daghan kay salamat, guys. Di ara, madam. Gamay na lang siya, guys. Mao na lang ni siya sa 80 pieces. Mao na lang ni siya ang nabilin. Hala, salamat kay ha. Salamat so much. Salamat so much. Gamay na lang. Nga, diri atong sulayan si Madam Russell. Ibasig mo palit si Madam Ari. Nasi, kagawad. Wala, yarang kuan. Yahang baby boy. Ay! Paliti ko, bi. Ito mo si madam sa Lami siya. session man. Lami siya. Lami kayo. Walay lami kayo. Siya parisan din dani. Lami jud siya. Ngumi. Mas lami siya. Walay lami kayo. Dili sa bitaw ko dana kay murag di sakit akong puson basig duguon ko ani. Charot. Gali-gali. Sige nang Ming. Madam, marta ba? Ikaw kay pawala-wala jud kaming. Lami ra ba ni Ming? Ay naa man di dani Star Margarine pila ni tunga ni. Tunga ni siya no. Naglakaw si Madam. Nag-session sila. Nagsisyon si Madam. Hi. Ala, naada ni si Madam. Oh, mga Madam, may naada ni di ay. Oh, ali. Tutoy din he. Tutoy din he. Oh, unsa? Musulod ko diri sa barangay hall. Ayo. Kamuti cheese roll. Madam, kamuti cheese roll. Kati mo paliton sa una. Ana, pwede ra ni paniudto na kay kamuti. Nya na ay cheese. Pila na lang. Tag cheese na lang na para sa imo. Nya na apoy madam nakaabot dani Ginoo. Ang nawong ha. Agpalaba kung nasi ko anak ko, di mo ba na? Asa palaba? O, pero punos lang ko, no break lang. Ano dito? Gani. Wala, another sold out, guys. Kay si Madam, oh. Salamat kaayo. Another sold out, guys. Ato ta ni Auntie Iba. Kay paborito sa nini Auntie Iba. Madam, marin ako, Madam. Madam? Madam, bitaw dyan na siya. Madam Bamin. Madam Ngaway Korta. Ayo, nagluto na sad kog utro kay kanira ako giluto. Na si Auntie Iba, guys. Lira, na si Auntie Iba ni. Siya Elsa duha ka bukyang gipalit. Kay ganahan ko siya kay init pa. Oh. Pila na ari ay. Tag 10. Ano yung pag duha di? Duha ka bukyang mo. Duha ka bukang Auntie Iba. Thank you so much. Gamay na lang jud kulang sold out na ni tanan. Negosyante. Hala, habit na jud mahurot, guys. Init pa man siya, Auntie. Bago pa rin mo negi. Oh. Ikaw na silupin, anak. Oh. Masalamat ka, Auntie, ha? Sold out na sad ang duha, guys. Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Okay. Naglahos ko sa... Oh, basta init pa. Lagi. Aw, dihan ako gikan. Aw. Naagani sa ako. Salamat kayo, ha. Another sold out. Lahos na dito sila ni Mother Earth. Kung naabas siya diha. Ay, murag wala day si mama. Kay nagtawag siya kaganiha. Oh, naglakaw. Nagtawag siya kaganiha. Ngag-adto sa kuan. Sa hinguog. Si Papa ra na adin. Oh, hagi sa giro. Ikaw rin sa diri pa? Ano si Doy-Doy Dani di ay, oh. Wa pa nanguli ang mga bata di ay. May klase nila ng kamay ako.
Agoy, naunsa man na dana? Ay nasapon gid sila. Nga. Ay giahak sa kanaan. Klasiko. Ngano man na dana? Ba nang uli sila? Ay di kani mahimo. Unsa? Nagabasin sila. Unya asa man ang bawang kaganina? Yatag nimo? Di pa mali. Ay nagiatot gid sila. Ni Lolo. Ay nasa giahak. Ako na kuha ko. Di panghata ko man sa ila pag dahil nila eskwela. Nagiatot sa kanaan nga ngano nagkalanrakas man na diha. Agoy di kani mahimo. Nay tubig bugnaw. Naa. Nagtunga mo ka ganina sa kamote cheese roll wala. Tunga. Ay giahak. Abi na ako wala gini mo hatagi sak. Tunga ganun. Tunga mo wala. Ayaw nga. Sige. Kana inyohan na nabilin. Ako so. Grabe ka uhaw kaayo. Hinaya ka na kay mabuak ka na ginuot ko mabuak. Na Sherwin nanungkab na siya sa kuan oh. Nay tubig di ay wala. Ala, very good. Nag-agas. Wala si Mother Earth. Tuwa siya sa kuan. Hinuog. Kay nag-ingon to siya kaganiha nga. Ag-ato sa hinuog kay kwaon niya ang yahang ATM card. Lo, sosyalan kasi Mother. Lo, unsa man na agi atot na. Purot ang ice. Butangi day na sa tubig ha. Kay para na Sisa. bugnaw. Agyam ka, beb. Diya, inom? Agoy, cook. Ayaw ka ng cook. Makadaot ka na. Kadao. Naay sobra 5 kabuok among gipangkaon. Pangkaon na mo diri sa kuan balay. Nya karon ag-adto namin ni Sherwin kay napamay wala na luto dito ako tong lutuon kay basig dalhon lang siguro to nako dito sa Cagayan para makakaon pod sila dito sa Cagayan. Na, ari na mi. Busog na. Paniud to na to guys. Ang jacket na ra dito. Oh, to ara ako to kanon. Dalhon dire. Oh. Nausaw ka titoy. Nausaw ka titoy. Dagan lagi siya. De, andi na di. O dana na. Uli na mi guys. Nahurot na tanan. 80 pesos. Aw pa na di ay 76 pesos. Gi. Lipat. Lipat. Diyan nami diri sa ilahan ni Madam Joy Joy amo ra gibilin ang motor dadto. Paingon nami mag-uli guys og na sold out tanan. Thank you so much sa blessing sa mga nagpalit. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Boy din ito tago de. Yan na ay ala. Okay. Paakang gani kag halas dana na impas gid ang uti ni Tantan. Yan na sold out jud tanan guys. Mao nang blessing kaayo. Nya kaganiha kay wa malagi ko silupin. Nagpalit sad kog silupin baligis. Pindakan kay nag-init na ang panahon. Ano na magpamay adlaw ni April so. Ay, kaligo din ta. Ay, pagwa na kaligo ta. Kandingon lang din